Gibutyag ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno nga paigo pa ang ihap sa medical personnel sa JR Borja General Hospital bisan full capacity na. Atong sayro ng dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, kini ang gibarugan sa mayor bisan pa man nga sobra-sobra na ang pasyente sa maong ospital. Gibarugan ni Mayor Oscar Moreno nga taliwala pa man sa surge sa COVID-19 patients sa JR Borja General Hospital. Sakto pa ang ihap sa mga personahe sa maong ospital. Apan mas lisod lang ang kahimtang niini sa karon kay dunay mga personahe nga gi-isolate ingon man nagpositibo sa COVID-19. Gawas pa sa mga hungihong nga dunay mag-resign nga mga medical personnel sa ospital. Wala pa sab kunoy plano ang Cagayan de Oro City LGU nga idugang sa JRBGH ang ubang personahe sa City Health Office. Apan, nangandam sila nga magdugang o personahe sa mong ospital. Pero we do not have a shortage, tuloy sa Diyos. But then again, still, ang akong instruction na managana kita, no? Especially kung simba ko, musaka pa, no? Kay di man hinana kadali ang pagdugang sa manpower. Hinoon gisabutan na sa JRBGH ug ubang ahensya nga itukod ang 1 CDO 1 Hospital Command Center aron mahisgutan ang nagkadaiyang problema sa mga ospital. Hopefully with the solutions na discussions late last night with the different concerned group, ma'am, ma-address into including yung mga resignation, meron naman kaagad na-hire, ma'am, but of course it will take quite sometime lang matrain sila. Pasalig sa mayor nga masolusyonan kini nga mga problema pinaagi sa kooperasyon sa tanan. But we are coping. I can assure the people of Cagayan de Oro nga kumpati lang kita. Sara, sa karon padayon ang pag-abot-abot sa mga donasyon ngadto sa JR Borja General Hospital gikan kini sa mga pribadong sektor kinsa nakatabang nga maalibyuhan ang sitwasyon sa maong ospital. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.